Among Dios, among gibati kanunay nga wala kami mahimo kun wala ikaw. Gihangyo kanamo nga magapanalangin sa matag usa sa tanan nga naminaw nagasubaybay usab niini nga programa sa pagmamalandong hilabi na niini mao nga week of prayer sa tibok semana. Kauban sa mga magsusulti ug mga kabatan-unan, ikaw magapanalangin kanamong tanan. Maghatag kini kanamo og kaikag hilabi na sa pagpadayon sa pagduso sa imong buhat sa mga kabatan-unan. Maghatag kini kanamo og kusog kanunay nga maghimo kami sa mga buluhaton sa tahas nga imong gipiyal dinhi kanamo. Panalangini ang tibok nga programa nining kagabiyon sa ngalan sa kami nagaampo. Amen. Anita sa topiko nining kagabiyon mga kaigsunan, ang bahin nga gihatag sa kuha naguluhan kini og God's revelation in action. Pagganindot kayo mga kaigsunan tungod kay usa kini kasugilanon nga magdaghan nato makutlo mahitungod sa leadership, pagtuo ug pagsalig diha sa Ginoo. Kini nga sugilanon sa diha nga kini nga bersikulo mga kaigsunan, ang background niini aduna tay mga makutlo sa diha nga nitindog usa kini katingog nga giingon ni King Jehoshaphat mo nitindog ug mingon, pamatiya ako og o Juda, kamong mga nagpuyo sa Jerusalem, tumuo kamo kang Jehova nga inyong Dios aron kamo mamalig-on, tuhuoy ang iyang mga manalagna aron kamo manag-uswag. Mga kaigsunan, kini nga bahin o kini nga sugilanon ang background ni ato ning hisgutan taod-taod unya ato pong hisgutan ang tulo ka mga importante nga mga leksyon nga ato makutlo nini. Una, nag-ingon siya, unang leksyon nga ato ang makutlo nini, God reveals Himself when we seek Him, and faith in God's revelation bring courage. And God's revelation must lead to action. Mga kapaglaom, anhita sa maong background sa mga sugilanon. Abi ninyo, kini nga sugilanon mga kaigsunan usa ka talagsaon kayo nga adunay nagapangulo sa Juda. By the way, ang Juda mga kaigsunan mao kini ang southern part kabahin sa Israel, sa diha nga na-split ang Israel, nahimo kining duha gikan sa naghiusa ng Israel apan nahimong northern Israel, and ang southern part mao ni ang Kingdom of Judah. Og ikatulo nga hari niini mga kaigsunan si King Jehoshaphat. Abi ninyo mga kaigsunan, gamay lang yung kaini nga kingdom. Unya usahay mo'y dali daog-daogon nagtaakihon apan sa panahon sa paghari ni King Jehoshaphat, imong tan-awon ang maong sugilanon, imong basahon, daghan kay kag makutlo nga mga pagtulunan ug masabtan nimo og giun sa pagpadayag sa Dios ang iyang gahom ngadto sa mga katawhan nga nagsalig ngadto kaniya ug nagtuo kaniya nga mo'y Dios sa tanan ug kontrolado ang tanan. Sa diha nga nagkasinabot mga kaigsunan, ang mga Moabites, Ammonites, Edomites, hilabihan yun kadaghan nila kay naguna-una sila nga sakupon ang Juda. Abi ninyo, kini nga kahimtang dili biya ni basta-basta mga kaigsunan. Makaingon ko nga, wow, grabe ang pagtuo sa diyang si King Jehoshaphat nagatubang niini nga mga kaaway. Instead nga magpanik siya, mas gipili niya mga kaigsunan ang pag-ampog, pagsalig diha sa Ginoo. Instead nga mabalaka siya tungod sa kabaga siyang kalaban, imagine nimo ang imong pamilya naa didto, ang imong mga minahal sa kinabuhi naa didto. Unya hunahuna siguro nimo murag wa na gyud kay paglaom, wala na gyud kay mahimo tungod sa kadaghan sa kontra. Apan niana mga kaigsunan nga giatubang niya nga pagsulay sa kinabuhi, problema nga murag wa nay paglaom, nidangop siya sa Ginoo. Una nga akong nakutlo nga punto niini mga kaigsunan, nay mga sitwasyon nga usahay maguna ang mga kabalaka, maguna ang mga kahadlok. Apan instead nga atong hunaw-naon ang kalisod sa problema nga atong giatubang, atong idangop sa Ginoo, kay ang Ginoo adunay kasulbaran niining tanan ug mao nay gihimo ni King Jehoshaphat mga kaigsunan. Iya hadang gitawag ang tibok Juda, iyahang mga katawhan, ingon siya, tindog kamo og tuuhoy ninyong Dios. Abi nyo katubitang panahon na, pwede rabi gyud unta kaayo silang mutuo or dili. But pasabot akong point nga, kanabitang magduha-duha unta sila sa giingon sa maong hari. Or pwede sila, dili sila mutuo. Apan, mas gipili nila ang pagtuo diha sa Ginoo. Higalag mga kaigsunan, mga kabatan-unan, adunay mga panahon nga moagi gyud tag kalisdanan sa kinabuhi. Moagi tag mga pagsulay sa kinabuhi. Atong mga kabatan-unan karon kun adton tanawon, pressure kayo diha sa kalibutan.
pressure diha sa pagtungha sa eskwelahan, pinansyal, usahay, bisan sa social media, na ang mga kabalaka, kaibog ug kasina usab ngadto sa uban. Apan, higalag ba kaigsunan, kung ikaw adunay mga gibati, kasakit karon, ayaw kalimot, gani kung imong imaginon, mas bugat o mas lisod ang giatubang ni King Josaphat niining panahon na. Apan, wala gyud siya nagpanik. Kung ikaw adunay pagsulay nga giatubang sa imong kinabuhi karon, ayaw og panik mga kaigsunan na panidangop ka na diha sa pagampo sa Ginoo. Dili na ako malimtan ako mga kasinatian kaniadto. Sa dihang dinha ko sa MVC nakaingon gyud ko na malandong pugo karon. Kayon ko nga insakto ra gyud dihapon akong gihimo kaniadto. Pagkalisod sa kahimtang sa kinabuhi, pait kayo nga mga kasinatian nga nagian. Kay kana bitawng mueskwela ka nga wala kay insakto nga suporta tungod kay daghan man pud kayo mga igsuon. Unya working student ka, lisod gyud kayo. Ang ako ra gyud gihimo kaniadto mga kaigsunan before mo may exam kay wa man gyud koy kabayad sa exam. Magsigi ra gyud ko kampo Ginoo, tabangi ko nga makapaexamon ko, tandugon unta ang ilahang kasing-kasing nga maka-exam ko. Og dili lang nga maka-exam ko, apan makahimo pug ko pagpasar. Abi niyo mga kaigsunan, gidangop ra gyud ko na sa Ginoong sa ang tanan. Unya hangtod sa hinay-hinay, nakabaton ko kaigsunan og scholar. Wala gyud ako to dahumato mga butanga. Nakasinati ko sa grasya sa Ginoo nga Ginoo, akong giampo lisod man gyud kay nga kahimtang. Pero nagtuo ko nga ikaw naa diri nagpaluyo unya naapoy katuyuan nimo sa kong kinabuhi. Imo naman kong gidala dinhi, tabangi na lang pug ko nga makahuman ko sa pag-eskwela. Nakabaton ko scholarship kay nag-active ko sa mga activity sa diha sa MVC. Unya tanan halos ng mga organization na akong giapilan. Oas lang sa gitawag og singing group. Wa gyud ko nakapadayon pag-apil kay murag una-una nako magdi naman gyud mabag-og mausab akong tingog. Pero halos tanan nga mga kanabitawng extracurricular sa MVC, mga Light and Friends, peer facilitator, unya canvassing, master guide. Sa master guide ko nag-active unya nag-facilitate, nag-volunteer sa mga tabangunon diha sa eskwelahan bisan tuod usay dili kay mapansin. Pero sabi niyo mga kaigsunan, sige ra yung ampo Ginoo, tabangi ko nga magkapadayon ko sa pag-eskwela. Taod-taod na nangabot. Nga mao mismo ni hangyo sa kuha. Working student ka, gingnan ko niya, ingon siya nga, kanang sponsoran ti ka. Unya, naana po'y taod-taod. Ingon siya, hangtod nga niabot, og tulo ka buk ang gusto mong sponsor sa kuha. Pero sabi niyo mga kaigsunan, atong mga nihangyo nga mag-sponsor sa kuha, wala po na gamit. Kay naka-scholarship man ko sa MVC. Sa diha nga na-elect ko og Master Guide President, na-scholarship. Unya, ang nakanindot pa lang, nakanindot pa yun, dili lang kasa. Kaduha pa yun ka-term, so upat ka semester. Ingon ko nga, pagkamaayo yun sa Ginoo, sa diha nga, imura yun bitang itugyan ang tanan, nga kalisdanan nga imong nagian. Unya, katapusan, graduating naman ko. Unya, pag graduating na ko, naibog ko sa uban kay, mangyug ko, nakauyab-uyab sa MBC. Unya, hapit naman ko mo graduate. Miyampo ko sa Ginoo. Kanang mo, gawas punta ko sa MBC ba nga, kana bitang naapog ko'y kanang hinigugma. Unya, kay ang akong nagustuhan, ang lisod pagyud kayo, kay lahi man ang nagustuhan, pagkapait kay na ana dahil mga kaigsunan. Kung kamo, nakasinati mo, mga kabatanunan nga sama nini, kana bitang nakakay nagustuhan, unya, ang nagustuhan pagyud nimo, lahi pud ang nagustuhan. Unya, usahay, magkita bitaw mo, unya, kanang wala na kay laing kalikayan. Nakasinati siguro na, murag kumuton imong kasing-kasing. Puro giampo na ko sa Ginoo, tabangi ko. Unya, gusto pug ko nga ang akong maminyuan diha sa unahan, mahimong supportive sa ministry, mahimong naipaguna-una diha sa ministeryo, kay naguna-una, magyug ko nga, magpastor gyud ko. O gitubag yun na sa Ginoo, mga kaigsunan. Ingon lagi ko, Ginoo, bahala og maestra, basta kay gwapa. Ug wala na gihikaw sa Ginoo, kay ang akong asawa, nursing siya nag-graduate sa MVC, pero pag ingon ako nga, ako ra bang giampo sa Ginoo, sa diha nga nag-uyab kami, ingon ko nga, maestra ra ba to, kay kanang inig magbalin-balin ko sa district, makuyog kanunay, nikuha po siya mga kaigsunan. O Prof. Ed, nag-Prof. Ed, unya nakapasar sa board exam, nag-teacher, o na nga, naging ko ang Ginoo, mo plastar gyud ug mapahiluna sa tanan. Mo nang dili ta angay magpanik sa mga butang, mga atong gikahadlukan. O posible nga kanabitawng naay mga problema o pagsulay sa kinabuhi, ayaw mga kaigsunan, apan
balik ngadto didto sa Ginoo mga kaigsunan ug idangop nimo ngadto kaniya. Padayonon na to ang mga sugilanon mga kaigsunan. Sa diha nga si King Jehoshaphat dili basta-basta nga kasinatian iyang nagian apan gidangop niya sa Ginoo unya didto dayon na sinati ang pagpadayag sa Ginoo mga kaigsunan. Mao na nga ikaduha nga kutputto nga akong nakutlo niini sa diha nga ang Dios mga kaigsunan atong pangitaon siya magapadayag nganha kanimo. God reveals himself when we seek him. Sa dihang mangita taniya, sa dihang muadto kaniya, sa dihang mudangop ngadto kaniya, ang Ginoo mga kaigsunan magapadayag siya. Hilabi na gyud sa iyang gahom nga daw imposible pero iyang ipadayag. Mangutana ta kung asa man ta mangita ngadto kaniya. Unsaon man nato pagkabalo nga ang Dios naa. Usa niini mga kaigsunan kaniadto sa dihang naa ko sa MVC. Ako gyuning gibalik-balik ug basa ang tibok Biblia. Unya di man kayo ko kasabot og in English kaniadto. Unya magbasa ko sa English di man kayo kasabot. Basahon na pud ako nagbisaya. Unya working student ko. Wa gani ko itrabaho magsige ra gyud kog basa mo nang sa mga sugilanon, mafamiliar na nako ang mga sugilanon sa balang kasulatan. Hilabi na og ma-inspired ko. Nya nasabtan ako, wow, ang Ginoo di ay ang Ginoo na mensahe kanako pinagi siyang pulong. Unya nasabtan ako ang iya mga tinguha diha sa unahan mga kaigsunan. Mao na nga ang Dios makita nato diha sa iyang pulong. Unya kinahanglan nato mga kaigsunan ang atong utok, ang atong kasing-kasing kinahanglan kina og sa tanumpa buuan nato sa matag adlaw sa pulong sa Ginoo. Instead nga magunaw-una ta inigmata nato inig kabuntag ang atong cellphone atong unahon atong gadget. Well, mas manindot kung ing pulong sa Ginoo mo imong unahon sa pagtan-aw. Kanuman kay maunay maghatag og direksyon sa imong kinabuhi. Unya ang balang espiritu usab magapahibalo kanimo, magtudlo kanimo sa mga butang nga dili maayo og mahilikay ikaw og dili ka may tumpawak sa mga butang nga makadaot diha sa imong kaugmahon. Pinaagi usab sa mga manlagna ang Dios magapadayag diha mga kaigsunan. Muna kaniadto adunay mga propeta magpahibalo sa mga posible may tabo diha sa unahan og magsulti og unsay mensahe gikan sa Ginoo mga kaigsunan. Sa diha nga atong pangitaw ng Dios, ingon siya, Jehoshaphat called the nation to pray and fast. When God's people seek Him, He reveal His will. Gipadayag sa Dios ang iyang kabubuton. Sa diha nga mga katawhan sa Juda, nangita sa Dios, niya nidangop sa Ginoo sa sitwasyon nga ilang gatubang, ang Dios nagpadayag sa iyang kabubuton. Ug ang mensahe mga kaigsunan, gikan sa Ginoo ngadto sa mga katawhan sa Juda, sa kang King Jehoshaphat usab, gikan sa manalagna nga mao si Jahaziel. Ingon siya, do not be afraid. The battle is not yours, but God's. Ayaw kadlok. Kay ang pakigubat, pakigbisog nga imong giatubang dili ka na imo apan iya sa Ginoo. Ang imong pagsulay nga giatubang karon mga kaigsunan, ang kasakit nga imong giatubang karon, itugyan sa Ginoo. Ang Ginoo usab magahimo sa pakig-away ug maghatag kusog diha kanimo nga mahimo kang madaugon sa mga pagsulay nga imong giatubang. Mga kaigsunan, sa diha nga ang Dios magpadayag magpatuo diha sa Ginoo, padayag maghatag kini og kusog nganhi kanato. Abi niyo sa diha nga nisulti si Jahaziel kang Jehoshaphat, unya gisultian pud niya ang mga katawa ni barog siya ayaw kahadlok kay ang Ginoo magahimo sa pakig-uban nganhi kanato. Mao na mga kaigsunan nakabaton sila og kaisog. Unya abi niyo sa gihimo ni King Jehoshaphat, instead nga magplano siya sa mga gitawag og mga sundalo nga mga maayo kayo mga ilit maghimo sig plano unsaon pagsukol sa mga kalaban. Ang iyang gihimo mga kaigsunan, unsay ang gihimo? Mas gihimo pa niya, gipauna niya dito ang mga choir, ang mga singers. Nagkanta dito. Wow, nagdaig dito sa Ginoo. Mo ni gitawag faith in action. Mga kaigsunan, dili basta-basta. Tungod kay, instead nga magplano, unya mga sundalong ipatubang dito tungod sa kabaga sa kontra, apan niingon si Jahaziel ang usa ka propeta nga, kini nga pakigubat, dili niimo apan iya sa Ginoo. Gibutangan niya mga singer dito. Nagbutang siya og mga mangantahay. Mo'y gipatubang sa mga sundalo. Unya,
pagkanta dito mga kaigsunan, ang mga sundalo, ang mga Ammonites, Edomites, nangaratol sila, unya, nagunay sila, nagpinatyanay silang kaugalingon. Tanawon nimo ang sugilanon mga kaigsunan. Instead nga mga maghimo siya strategy, apan ang maghimo sila sa pagdaig sa Ginoo. Nganuman, tungod kay nasayod sila nga aduna nay kadaugan. Dili basta-basta nga pagtuo mga kaigsunan. Nagdayig na diha sa Ginoo, wala pa'y resulta, wala pa'y milagro na itabo, apan aduna nay pagdayig diha sa Dios. Mga kaigsunan, mao ni ang pagtuo nga gusto makita sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Sa diha nga naguna-una ta nga adunay Dios, aduna tay positibo nga pananaw diha sa unahan nga kini mahimong madaogon tungod sa pagsalig sa Ginoo mga kaigsunan sa mga katawhan sa Juda niining panahon na sa akong gingon na confuse ang mga sundalo, ang mga perting naghanan nila. Wala pagani sila nakig-away. Actually, wala gid sila nakig-away mga kaigsunan. Ang Dios mo'y nakig-away. Mauna nga na-confuse sila, nagunay, nagpinityanay, mauna nga nabatnan nilang nahimo silang madaogon. Mga kaigsunan, usahay kita mismo magdaig ta kung aduna nay resulta. Usahay makahimo ta sa pagpasalamat sa Ginoo kung aduna nay resulta. Apan kini nga sitwasyon, wala pa'y milagro na itabo, wala pa'y resulta na itabo, apan nakahimo na sila pagdaig diha sa Ginoo. Ug mao ni ang gusto sa Ginoo nga may tabo siya makatawhan, nga adunay dako nga pagsalig ngadto kaniya. Nga sa diha nga ang Dios makig-uban, adunay gyud kasiguruhan mga kaigsunan. Ikatulo, ikaupat mga kaigsunan, sa diha nga ang Dios magahimo sa pagpadayag siyang gahom ngadto sa mga katawhan, gitawag kini og ang pagpadayag sa Ginoo kinahanglan mo resulta kini sa buhat. God's revelation must lead to action. Sa dihang nabatnan nimo ang kayo sa Ginoo, nabatnan nimo ang panalangin sa Ginoo sa imong kinabuhi, kinahanglan usab kini imong ipahat ngadto sa uban. Mao na ang Global Youth Day nga gihimo nato mga kaigsunan, mao ni ang gitawag misyon ngadto sa mga kabatanunan nga sa diha nga ang mga panalangin nga ilang dawat sa Ginoo nagserbisyo sab sila ngadto sa uban. Gipakita nila ang gugma ni Kristo ngadto sa uban. Nagpahat sa paglaom ngadto sa komunidad. Pagkanindot kayo, nakita nimo niya naka-uniformo bitaw sila tanan, ang mga kabatanunan, nindot kayo mga smile sa mga katawhan usab diha sa komunidad nga giadto nila. Mao ni ang mga kabatanunan, mga kaigsunan, nagahimo sa pagpahat sa mensahe sa gugma sa Dios nga ilang naandam. Ug usab niya na nagpahibalo sa mga katawhan nga andamon sa dili pa mobalik si Hesus. Abi niyo mga kaigsunan sa diha nga ang Dios matag adlaw nato siya pangitaon unya atong tuuhan yang pulong mo resulta kini mga kaigsunan sa imong pagtuo ngadto sa imong binuhatan. Ang Dios mga kaigsunan nagahimo sa paggamit gani mingon ta usahay nga batan-on pa man ta dili na to makaya pero sa diha nga si David mga kaigsunan gipili si Ginoo. He is only a shepherd boy. Bata pa gyud pod siya. Si Esther, gipili siya nga si Samuel. Bata pa gyapon siya gipili sa Dios. Pusa ikaw batan-on, dili ka makaingon nga bata pa ko aron mo salmot sa buluhaton sa Ginoo. Sa diha ang Dios magatawag kanimo, magpili kanimo, ang Dios magahimo sa paghatag kanimo pagiya sa paghimo sa insakto at tubangan sa Dios. Mga kaigsunan na maong sugilanon ni King Jehoshaphat. Naghatag usab kanato kadasig o naghatag kanato nga atong tuuhan ang mga pulong sa Ginoo pinagi usab siya mga manlagna. Sa diha nga ang Dios ato ang pangitaon, atong tuuhan o ang iya mga pulong ng resulta kini sa maayong binuhatan o unsa man gani ang problema nga imong giatubang, unsa man gani ang kadiskuryos kinabuhi nga imong gitubang, ang Dios makigbatok, makig-away nini. Aduna ko'y ibilin nga pangutana diha kanimo igsoon, kung ikaw batanon. Imo bang tugutan ang Dios nga magahimo sa paggamit sa imong kinabuhi aron sa pagpadayag sa iyang gugma niining kalibutana? Manginaot ko igsoon nga unsa man ang naangani kanato atong nasinatian ang kayo gugma sa Ginoo ato pong ipahibalo ngadto sa uban. Ikaw batanon, igsoon, ayaw ihikaw ang imong kusog ug unsa mga butang nga naa sa imuha aron mahimo ikaw ang panalangin ngadto sa uban. Si King Jehoshaphat sa iyang tan-aw sa kadaghan sa iyang kontra apan gipakita niya
iyang pagsalig ngadto sa Dios. Kung ikaw karon namampod sa kahimtang sa mga kabalaka ug kagulanan, ayaw kalimot sa pagdangop sa Ginoo, kay ang Ginoo sab anda mo tabang nga kanimo. Ug himuon ikaw nga panalangin ngadto sa uban sa mga kabatanunan ug gani sa mga katawhan nga nagpalibot nga kanimo. Magampo ko para kanimo mga kaigsunan. Para kaninyo mga kaigsunan. Ito idukot ang ulo. Langit no na mamahan, salamat kayo sa mga mensahe nga imong gipabot sa matagusangan ni kanamo. Sa daghan nga mga kabalaka ug pagsulay sa kinabuhi, inahot kami nga dili kami makilamot sa pagdangop nga kanimo, sa pagtugyan ning tanan, o ikaw magagamit nga ni kanamo nga mahimo usab kaming panalangin ngadto sa uban. Panalangini ang tibok kabatanunan sakop sa Southwestern Philippine Union Conference. Panalangini usab ang leadership nini, kauban ni Pastor Joy ug mga direktor sa matag conference ug mission, kauban sa mga pastors. Ikaw magahimos pakiguban kanamo nga kaming tanan mahimo usab panalangin ngadto sa uban ug magabarog nga may sugon taliwala sa hagit sa pagsulay sa kinabuhi nga among giatubang. Sa ngalan sa Kristo kami nagampo. Amen.